Okay, mayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, no? Pizza 7 na kini mahigala sa bulan sa Abril, no? So padayon kita manghigala no sa ato ang mga buluhaton dinhi gyapon sa ato ang istasyon DYWC inyong tingog, inyong radyo. Nahala, kumusta naman mahigala? Nang hinaot ko nga wala mo gibating kakulian sa panglawas ha. No, pasalamat po ta mga higala no nga si Pope Francis matud pa diri. Pope Francis continues to improve at Casa Santa Marta, no? So dako kay natong kalipay mga higala nga kining aduna gyoy matud pa kanang gitawag natong maayo nga kining kanang gitawag nato og lig-on na lig-on na milig-on na ang panglawas sa ato ang talahurong Santo Papa, no? Ato pa nagpadayon nga ni Kuana ni matud pa nay hasuway na ang iyang paminaw siyang panglawas. Ayan no. So thank you kaya. Bino karong mukaan mga higala pizza 11 pizza 7 naman taron. Pizza 10 magsugod na ang Vicariate of St. Thomas. Magsugod na mi sa among pakumpisal kay next week. Sumadron ko ano ba ya? Semana Santa na ba ya? No, pizza unsa naman ta next week higala Lunes, Lunes Santo na. Lunes Santo na mga higala no. Pizza 14 siguro. Pizza 14 ba? Yeah, pizza 14. Next week, magigala Lunes Santo na. O gani, murag ng kuana, busy na kayo taron magigala. Daghan na kayong nagpa-baccalaureate mass, daghan na kayong nangandam alang sa kining kuan, kining gitawag na to Semana Santa. No, kami busy pud kayo. Ako daghan ko kay gipanganda magigala kay suod man kayo po sa amo ang pagfiesta, no? So muna nga nahala kumbate ra gid tayo mahigala no, wala ray problema. Padayon ra gihapon kita sa ato ang mga pagpangalagad. Okay no, boy na mahigala ako dayong panawagan no sa ato ang mga kaigsuonan nga mga membro sa Vicariate of St. Thomas, no? Kay kuan ba ya? Magsugod ang atong pakumpisal karong pizza 10 antos tayas antos Himalalod, no? Pizza 10 sa buntag. Kuan kana mga higala huibis, no? Dayong pagka pizza 10 sa hapon anto pud tayasan, no? Pangumpisal kita mga higala ha. Unya diri sa Bindoy ug sa Ayungon pizza 11 na may. Anang buntag una ang Bindoy, sa buntag ang Bindoy din pagkamudto ang Ayungon, no? So panawagan nato ha. Ninyong tanan no kay doon na ba giingon sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 16 pagsugiray kamo sa inyong mga sala. Ano? Pag-umpisa lang kita, magsugiray kita sa ato mga sala. Pero, asa man mo musugil ato sa inyong silingan nga marites. Anto mo mumukuan, mo musugid sa pari. Kumpisan ba? No? Kay doon ay maingon mahingala nga walay katungod ang mga pari pagpasaylo na ba yan? No? Kay gihatag baya ni Kristo iyang katungod sa pagpasaylo mga sala ngadto sa mga Santo Papa, no? Ngadto sa iyang mga apostoles, no? Diri ato kanang mabasa sa Juan kapitulo 20 bersikulo 23, no? Whose sins you have forgiven are forgiven. Whose sins you do not forgive, whose sins are not forgiven, not forgiven too, no? Sa ato pa kinsang mga sala nga inyong pasayloon dinhi sa yuta, pasayloon usab dito sa langit. Kinsang sala nga dili ninyo mapasaylo dinhi sa yuta, dili po na pasayloon dito sa langit. Muna katungod nga gihatag sa mga apostoles, sa mga ni Kristo ngadto sa mga apostoles. Unya ang maupong katungod mga higala gihatag pod sa mga apostoles ngadto sa mga kaobispuhan. Pinaagi sa laying of hands, pagpandong sa mga kamot ba. Kaysa itong sa atong nasayran sa Kristohanon nga matud pa kinibitang pagtuludan ang laying of hands o pagpandong kamot is a sort of transferring of authority, no? Ordinasyon ba? Ordinasyon. No, na siya, no? Ordinasyon. Sa ito pa, ka mga kaobispuhan, agi man na pagkapari, na ordinahan na siya isip o sa kapari, and then nahimong obispo niya. Ang mga obispo pod,
ni lay of hands po namo, ni pandong po sa ilang mga kamot kanamo mga pari, aron ang katungod sa pagpasaylo ug masala apo po nang madawat. Ato ka nang mabasa sa Buhat sa mga Apostoles kapitulo 8 bersikulo 19 sa 17 hangtod sa 19 ug sa Buhat sa mga Apostoles kapitulo 9 bersikulo 17 o kanang bersikulo 16, no? 16 ug 17. No? So nala pangumpisa lang kita kay sa na ani nga gubitaw nang gihatag ni Kristo ang katungod sa mga Santo Papa o sa mga kaobispuhan o sa mga kaparian para po nga maka-avail tang tanan. So muna, no? Sa Vicaret of St. Thomas, nahalamang umpisal ta, may nalamang. Nahala, no? May ngudto na kanatong tanan, mga higala, nang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Abino, ari kita sa CBCP News, Bishop Socrates Misiona, nanawagan karon sa mga otoridad, no? Sa kagamahanang lokal, no? Sa Palawan nga aksyonan na gyud, no? Kining nahimo karong kagubot sa usa ka isla didto nga gintawag og Maria Hangin, no? Nga diin ang mga indigenous ba katubang mga nitibo nga nagpuyo didto medyo po nakig-asdang na sa mga armed guards nga nag-atang sa lugar, no? Mura ba og ang original jud nga nagpuyo go didto kanang kanang medyo dunay gamayng problema kay murag papahawaon man siguro, no? So muna nga medyo ni action og sukol pod sa mga natawag og miangkon nga tag-iya sa isla, no? Kay bisan tuod kun adunay nanay nagpuyo didto pero sigon sa taho naa man pod kunoy nag-iya pod sa isla, no? Gawas sa mga indigenous. Muna nga nag-away ron mga higala, medyo nag-inilugay ba sa maong isla. Muna nga nanawagan in town po si Bishop Socrates Misiona nga magpatunga na ang gobyerno kay basin ba og unsay mahitabo ba ana. Nanawagan in town si Bishop Socrates Misiona nga magpatunga ang gobyerno aron mahusay na ning problemaha tali sa mga armadong mga gwardiya o tali sa mga residente dito nga mga mulupyo, no, indigenous residents sa mga lugar. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis continues to improve at Casa Santa Marta. Sa ato pamalipayon tamutaho ini mga higala nga ang atong talahurong Santo Papa medyo may nagpadayon ang pag-improve sa iyang kamintang pangslawas. No, salamat kay praise the Lord. No, may munto na kanatong tanan mga higala, ari na ta sa ato ang Saint of the Day. Abino ang atong Saint of the Day karon mao si Saint John Baptist de La Salle. Ayan, no. Taga France kini siya mga higala, no. Taga France kini siya. 1651 sa natao hangtod sa 1719 namatay siya, no. Muna siya ang founder sa Institute of the Brothers of the School, no, kining De La Salle Brothers, no, nandang sa Manila, no. Ang founder gud ana mao kini si Saint John Baptist de La Salle, niya dedicated most of his life to the education of poor children in France. Niya patron kini siya sa mga school teachers. So karong adlaw mga higala gihinumduman nato si San Juan Bautista de La Salle ang magtutukod sa grupo sa Institute of the Brothers of the School, no, De La Salle Brothers. Ayan, no. No, may munto na kanatong tanan o padayon ta mahigala sa ato ang mga pagpangalagad. Ari na ta sa atong katikise mahigala, ha. Katikisib na ta ginagmay. Ginagmay po, di po ginagkuon. Abi ng unang pangutana, Pader, saman, wala problema nimo. Tinuod ba, Padre, nga adunay duha ka matang sa pagkapari sa Katolikong simbahan? Yes, aduna, no? Dunay ministerial priesthood, no? Ato ka nang mabasa sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 14. Busa lig-unon ta nga atong pagtuo kay doon na kita'y pangulong pari nga matud pa atuan na nga halangdon, pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios. Si Jesus nga anak sa Dios. Sa ato pa pangulong pari, sa ato pa doon na po yung mga sumusunod. Muna siya yung mga ordained minister, no? Nya doon na po yung common priesthood, no? Kana bitawng pagkapari alang sa tanan, no? By virtue of our baptism. Sa unang sulat ni San Pedro kapitulo 2 bersikulo 4 hanggang 5,
Panuol kamo sa Ginoo ang ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon kamo nga mga batong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo. Mag-alagad kamo ingon nga mga balaang pari, maghalad sa espirituhanong ug mag-alagad kamo nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Kristo. Ayan, no? Sa ato pa sa gisulti diri nga sa CCC number 1546, the sacrament of baptism and confirmation we share in the mission of Christ that is priest, prophet, and king. Mo na ni siya magigala, no, nga by virtue of our baptism we share in and confirmation we share in the mission and of Christ that is priest, prophet, and king. Unya sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 18, siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas ug siya ang unang gibanhaw sa mga minatay aron siya ang mag-una sa tanan. Nya pangutana, unsa may timailhan sa Katolikong simbahan, Padre? Ayan, no? Abi, no, sigod sa timailhan sa Katolikong simbahan mao nga usa ra gyud, no? Roma kapitulo 12 bersikulo 5. Kita usab bisan daghan usa lang kalawas nga nahiusa kang Kristo ug nalambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-laing parte sa usa ka lawas. So there is only one Holy Catholic Church. Balaan, no, balaan sa Efeso 5 kapitulo 25-26 walay ikasaway, no, mga santos ba. Unya Catholic sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 15 sa 20, busa panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug gimuha sila nga akong mga tinunan ug buniyagi sila ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo ug tudloi sila sa tanan nga akong gistugo kaninyo. Muna siyang Catholic, so panglakaw kamo sa to pa universal. Unya apostolikanhon, no, sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 19 sa 20, gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug sa bato nga gisukaran nga mao si Kristo, no? Kalimot gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles. Ato pa apostolic yun, apostolic, no? Okay, no? So padayon na tamang higala, padayon kita sa ato ang mga buhaton ni ining kamutuhon. Okay, no? Ari na ta sa laing pangutana mga higala. Daghan tayong mga pangutana diri na atong hinay-hinayan ug tubag. Father, ang asa man paingon ang bata nga walay bunyag unya mamatay. Ayan, no? Aboy, no, ang bata nga mamatay nga wala pay bunyag, we can only entrust that to the mercy of God. No, sa to pa ang Ginoo ra gyud, may mahibalo kanila, no? No, klaro? Okay, so pwede ra ba nga ibaligya kining pangutanaha mahigalawa gini kalaki, no? Pwede ra ba nga atong ibaligya pwede ra ba nga ibaligya ko okay na pangutanaha, pwede ra ba nga ibaligya ang mga butang nga nablisan na dili pwede kay ang sala ni ana simony, SINMONY, no, sa CCC number 2121, simony, buying or selling of spiritual things, no, sa Buhat sa mga Apostoles kapitulo 8 bersikulo 20, apan si Pedro mitubag kaniya, malaglag ka unta uban sa imong salapi tungod sa imong paghunahuna nga imong mapalit ang kasa sa Dios. Okay, no? Aboy, no, dinhi na lang una kita kutob mga higala. Medyo gadali ko ron mga higala kay medyo doon na tayo daghang pang mga buhaton, ha? Sa ikalimot, ha? Lunes karon, sunod semana kanang sumad karong adlaw mauna ang paghimo nato sa Semana Santa. Daghang salamat og maayong mudto, Pilipinas.